Mustabay! Daotang panghitabo. Usa ka pedestrian patay human kini gibanggaan sa puting ban dinhi sa may barangay Batomilong, General Santos City. Sa atong nakita kining pedestrian nagtrabaho isip helper sa usa ka heavy equipment dinhi sa may project sa barangay Batomilong, Jinsan. Nabanggaan kining maong helper sa usa ka ban nga gikan pa og Davao, kung diin siya nagtabok aning 6 lanes nga dalan diri sa may highway sa barangay Batomilong. Dead on the spot ang maong helper sa heavy equipment, no? Sa atong nakita karon, hipos ng ihang patay nga lawas sa usa ka purinarya sa Jinsan. Gikarga na o giimbestigahan sa atuang kapulisan ang kining daotang panghitabo sa kadalanan diri sa may barangay Batomilong, General Santos City.